Hi guys! Good morning! Magbuhat ng takog kuan. Ice coffee pero wala ko ice. So mag-warm coffee ta. Perfect man pud kay tugnaw na guys. Nag-ice na sa gawas. Wala pa ice no pero nag-ice na. So warm coffee ta today. Pasa na to kung warm coffee. Yun siya guys. Coffee awlay ta. Sagulan ako og pumpkin spice creamer. Dami atong coffee for today. By the way, gibilin handay na ako si Astrid siyang school. Mag-study na ko kay napa ko'y project buhaton. Anyway, talk to you guys later. Buhat ako project guys. Kuha na guys. Lunchtime na, nag-steam ko sa, ani guys, sa tawag ni, dumpling. Di pa naka-on ba kung camera? Yes. Yan siya, steam dumpling, pork, and vegetables. Gi-steam na nako siya. Muna akong lunch, tapos feel ako dili ko mabusog og dumpling lang, so mag-noodles ko. Wala ko time magluto guys. Hi guys! Mga unta! So, simple lang akong lunch. Wala ko time magluto. Labad akong ulo po, murag migraine ko. So, I have here katong kuan, shrimp nga, soy sauce, cup noodle, soy sauce, shrimp, peppery, shoyu, soup. Muna siya guys, yung itsura. Tapos, upat ka book dumplings katong ipakita na ko ganina katong Korean dumplings. Unta mabusog ta. O magtanaw ko vlog. Mga unta guys. Hello YouTube vlog. Natilawan na ako ni siya sa akong kuan, TikTok o Facebook. Lasa siyang kuan, Coca-Cola nga vanilla tapos na siya chocolate kuan aftertaste. Tapos nakakaon na po kog aning kuan. Sa tawag ni? Cheese, then nagkaon na kog saging while nag-study. Then kauna na ko niya si Astrid very soon. Nag-chip na akong kuko baka tanggal, lamin na kayo sila tanggalon. Karong gabi siguro. Makalugar-lugar ko niyang gabi. Tanggalon na ko sila. O basig bagong color na sad. Or same color. Kay ganahan ko mga ingunaning nga color. Mga dark red, dark blue. Ano akong favorite color? Black. Mga dark something. Anyway, mag-study na ko. Sige na kong chikat.
Hi guys! It's another day, another vlog. So, lunchtime na actually. Gigutom na ko. Anyway, napa ko ipakita nga, gipalit ako kagahapon na may kog shampoo. O uban pa. So, muna akong giatuan kagahapon guys. Rusta. Na may kog shampoo kay na, sila rin ay, wait, saba kayo. Sila na nay kuan ba value size kanang dagko nga shampoo kani dako kayo guys. Pero wala sila kuan. Gusto na ko kani. Sita gani. Na siya salicylic acid ba? Kuan akong hair dye, akong hair type kay kuan siya fine, pino ug grano. Tapos oily ang scalp nako. Tapos medyo dry diri sa ends. Man akong hair type or hair situation. Scalp hair situation. So, mora ni nag-work sa ko nga conditioner. Tapos, ang shampoo version ani. Pero nahurot na ilang shampoo version. So, kanina lang ako nakita nga shampoo. Awot lang. Hambot kung mag-work ba siya. Tapos, na-mark kong kuan. Kay oily man kong scalp guys, no? Medyo oily hair. Prone kay ko sa oily hair, so naman kong dry shampoo. Pag mag-oily na akong scalp or hair. Tapos kanin siya akong ipalit kay volume. Kay wala man kay ko volume kay fine hair man. Tapos first time na akong palitan eh. Humot siya. Oh my god, humot siya. Kung nabay volume jud ba? Nag-usap ba akong volume sa akong hair, guys? Ano siya? Anyway, magbuhat akong kape kay kainom na kay kong kape. O, gigutom na ko, guys. Para siya 2 teaspoons condensed milk. Cinnamon. Ice, guys. Milk. So, i-try na to, guys. Dami. My first coffee. I mean, first and last coffee. Kay isa ako mag-coffee. Ina-try na ko, guys, kay addict na ko sa coffee. And away! Gusto ra ko mag-fry og egg, guys, for lunch. 2 eggs. So, mag-fry ko eggs. Tapos rice, maura. Tapos tuyo. Then, avocado para na fiber. And, ako'y Korean seaweeds. Moro na akong i-lunch, guys. Very simple. Ayan. Kanta, guys!
Pinakanta. Anyway, kuan na ni. Wala ko ni vlog kagahapon kay na-feel jud akong kailangan ko mag-focus sa akong project, then gisend ako kagahapon. Kailangan ako isend ang project kagahapon. Then gibati ko kakapoy guys. Kagahapon grabe. So ano man yan, vlog na ta karon. Anyway, kagahapon na may kukuan. Collagen. Sakit-sakit na pud akong likod. Din kato nag-collagen ko dati, nawalang ka ng sakit-sakit sa akong likod, diri sakit basta idara naman ta. So, siya collagen guys, kuan dapat kung mamalit kag collagen kuan hydrolyzed or peptide ba siya kay mas ma-absorb daw na sa atong lawas, tapos type 1 or type 3 good for the skin pud na siya. Anyway, magbuhat ko coffee sa gulan ako ani para dili na ko kayo malasahan ng collagen. Kuan butang nga coffee na ako guys, tapos butang na ako kuan collagen. Then 2 to 3 tablespoons pero 2 tablespoons lang sa ko. Hazelnut ang atong gusto nga coffee today. Yan siya guys. Then ice. Gatas, low fat milk. Yummy. Yummy. Guys, medyo sunny siya karon ng weather. Unya, na siya, cloudy. Anyway, tilaw na to guys. Kuan, hazelnut, tapos na collagen. Di kayo na kumalasan ng kuan. Ang akong anak. Gusto po siya ma-appeal sa vlog. Come here. You also want to be in the vlog. Yummy. Yummy. What you have there? Vad äter du? Yummy. Oi, muka. Nasa donut. Muka. Nanunduman niya nasa donut. Yung donut, guys. Cute kayo, gamay. Kami sa akong mother-in-law kagahapon, guys. So, tagaanig daghan king apple. Like apples, kay daghan naman, char. Duha ka buk klase, kaning isa kay ipakita nako. Mo ni siya, guys, Swedish apples. Kani siya medyo aslom ni siya gamay. Lami ni siya pang kuan mga bake, mga apple pie ana. Tapos kuan siya. Very crunchy. Ay, Diyos ko, anak. Ano siya? Ay, ayaw iyaboy mong kwadra. Donut. Tapos, lahi ni siya nga klase. Tinatagra po ni guys. Kani siya siya stripe. Butong sa'y tawag ani nga klase. Nawa na giyabo na yung donut dira. Tingin ka Swedish. Ay, Diyos ko. Kawal, di na kong explain. Muna siyang Swedish apple, then kani ambot sa ni siya. Then ang gala, katong favorite dyan akong gala, guys. More same siya sa gala katong isa. No way. Plano ko magbuhat og apple pie pero daghan na kay sweets, naghinahinay na ako sa sweets. Mura akong sweets lately kay mura jud ng coffee, mura na akong sweets for the day. Wala na ko nagakuan kaayo sa mga cookies pero kanang dugon jud ko guys, kailangan jud ako kuan sweets. Kay kabalo na mo mga girls. Kana gamay. Nag-iingkit na niya murag ilaga. Kauno nimo?
Be, hugasan sa dato, be. Diyos ko. Ay, ayaw pa akong kamot. Oh, han. Okay. Kung kape, hapit na ako malimtan. Mmm. Your Lola's apple. Ayaw ilabay. Yummy. Yummy, hey. Well. Very crunchy, tapos tamis-tamis nga upload, I mean, kuan. Na siya tartness.